Maayong adlaw sa tanan, people of Oroqueta, people of Misamis Occidental, people of the whole Philippines. Welcome sa ato ang live streaming sa ato ang the number one source of information sa social media, ang people of Oroqueta. O karon mga ka-people, salamat yun ko niya, salamat kayo. Ang atong mahinabi karon is ang ato ang Chief of Police sa City of Oroqueta. Sir, maayong udto. Welcome to our live stream sa people of Oroqueta. Pwede ba nimo ipaila-ila imong kaugalingon, sir? Yes sir, daghan kay salamat po sa imong pagbisita no. Og ako ipaila ang akong kaugalingon, ako si Police Major Roland Intong Dunor, ang kasamtangan nga officer in charge sa Oroqueta City Police Station. Akong edad, dili man ako itugan pero mas maayo siguro yung may balaan. Ako 53 years old, still kicking, and taga Jimenez ko, Misamis Occidental, sir. Naminyo na ka, sir? Yes sir, minyo na. O adunay upat ka anak, sir. Upat ka anak. Asa si Sir gikan sa dili pa ka PNP chief sa Oroqueta, sir? Unsa imong work background as police? Og pila ka tuig na pod na imong police, sir? Kini nga pangutana sir no, nindot gani pidyo matas taas gamay. Pero sige lang, mas maayo nga mahimot ang inspiration no. After sa akong graduation sa college, actually sir, dili pa muli sa ko ang kurso no. Bachelor of Science, major in accounting man ko nga graduate sir sa Lasal, sa Immaculate Conception College. Lasal na siya karon sir no. Ang after sa akong graduation sir, hingagi pa kog mga klase-klase nga trabaho. Nakatrabaho. Una na kong trabaho is mamaligya, magsuroy-suroy, mamaligya tambal diha sa Cagayan de Oro City, sir. Wala kay ko nagdugay, gumikan kay commission basis lang ang maong kuan, ang pagpasweldo, ug wala kay mahalin, wala pud kay ma-income. So muna nga nagtry pud ko nakatrabaho sa Nestle Cagayan de Oro City, sir, sa Barangay Tablon, no, as factory worker sa Magi. So before ka na police, sir, ni agi pa ka og ka na mga iyano nga trabaho? Yes sir, na yes sir. Inana muna nga akong isulti sir. Trabaho? Aron ma-inspire bitaw po ng uban sir nga bisan tuod nga wala pa sila na plaster ba nga mo ma-inspire sila nga kung maningkamot lang ta mo abot ra gyapon tas mga pangandoy. So gawa sa concert kay contractual naman ko dito sa Nestle. After 5 months, himbalhin ang puko as truckman sa Magnolia concert sa Barangay Kugman. Hingagi pug truckman sa Magnolia Ice Cream. Truckman? Yes sir. Yun na-assign po ko sa cold room. Nga grabe kabugnaw, labi na og maka-duty ka panahon sa kagabion padung sa kadlawon sir, buntag. Then after that na transfer ko sa truckman, mukuyog ko sa Hinte, mag-deliver mi sa Bukidnon. Dili pa syudad ng Malaybalay City adto nga time sir. No? Katong mga panahon na. So pagkahuman sa ako ang kuan sir, pagtrabaho as truckman sa Magnolia, na na pud akong contract, hinsulay kog langyaw sa Manila sir. Ug ang akong gisudlan nga trabaho sir, security guard. Wala pa ka nag-eskwela og kuan na sir? Graduate na ko na sir. Graduate na ko from college. Wala, graduate na ka na. Accounting graduate ko sir. Accounting graduate ka sir. Accounting graduate ko, dili ko crane. Di unsa man nimo sir nga maabot man ka sa ani nga level na karon sir? Actually sir, nag-ityap man ko. Nag-ityap ko. So sa kung tiwason to sir sige sir, go ahead. Nga pag-abot sa Manila sir, nag-security guard ko o nagbantay ko diha sa Sarmiento Village, Tandang Sura. Hi na lang sa mga kakita sa Sarmiento Village sir. No, na mga residents. Kumusta na kayo diyan sa Sarmiento Village, Tandang Sura, Quezon City? Diha ako naga-secure sir under the supervision ni Kuya Solito Galindo. Sir, may adlaw ni mo da sir kung makatanaw kaning video sir. Og sa iyang asawa sir nga mo'y dayag og manager sa Aegis Ban sir. Actually, kaila na ko na sila sir, uban nakaila ko pero sila wa kaila na ko.
muhay lang po ko sa kuan dito sa Aegis Band si Ate Estila, dumduman ako sir kay dito mugod ko. Ate Estila ang lang keyboardista og ang ilang bokalista sa Aegis si Juliet Sunot, Aka Bunso. Kumusta mo dia? Mercy Sunot, bokalista gyapon og ni Dudong Ray po di ay ang lead guitarist sa Aegis Band sir. Kaila po kay mi og nakatubang po nimi nagkaon og pandisal panahon sa buntag og pasalamat ko nga nagmalampuson po ni sila nga mga grupo sir no nga nagaila na to. So after that sir, nakatrabaho ko sa Pier 18 sa Pascargo og moto nga medyo kulang-kulang gyapon ang atong sweldo, nag-decide ko nga mo resign og mibalik ko sa akong lungsod sa Jimenez og didto na ko nagsugod og apply sa police sir kay ang pagpulis sir di kinahanglan nga criminology graduate. Dili kailangan dai Oh. crime graduate. At least degree holder lang. At least degree, 4-year degree course graduate ka. So, bisag unsay mo kurso sir, at least 4-year degree, pwede ka magpulis. So, sa dihang na pulis na ko sir, 1998 na pulis ko. O doon na ko'y 25 katuig sir, nga Pagserbisyo. panahon sa pagserbisyo sa atong Pagkapulis. kapulisan. Medyo taas-taas na sir no. Gikan patas mga gagmay pagsweldo hangtod karon nga medyo midako-dako na og pinagi sa atong pag-antos ug pagpadayon niya lang gyapon ta nagserbisyo lang gyapon ta hangtod karon naata karon diri sa munang naata diri karon sa Oroquita City Police Station. Before sa Oroquita sir, asa man ka nagpulis eh? Before gid sa Oroquita na ako na-assign diha sa provincial office diha sa Luyos sa Capitol. Police ako- Provincial Office? Yes sir, Misamis Occidental Police Provincial Office. Isip ako ang chief sa Police Community Affairs Development Unit. Sa PCR na siya nga part sa concert pamulis. So napili man ko nga ibutang dire mo nang ako lang pong kinasing-kasing nga gidawat sir ang challenges nga mohandle dire sa siyudad sa Oroquita. So far sir, kumusta man ang dagan sa peace and order sa atong dakbayan sa Oroquita sukad atong paglingkod nimo? Sa pagkakaroon sir no, actually peaceful gid kaayo ang Oroquita. Wala po ko gamahay gyud nga nabutang day ko diri dapita no. Peaceful ang Oroquita o makaingon ta nga kun gyud malinawon gyud siya o kining conducive gyud siya sa negosyo, pagpuyo, pagpanarbaho. Although na ay mga ginagmay nga mga petty crimes sir, pero normal ra magina siya no. Normal magina siya kay di man gina mawala samtang silabi na kung ang syudad nagka-progreso kaluhaan gini siya mga pagsulay o mga ginagmay nga mga krimen sama sa mga nay mga ginagmay nga pagpangawat nga na diyon nay mga natay mga offenders nga gikan sa mga minor nga manghilabot og mga butang ingana ba. So ingana ra kag gagmay sir dayon kuan kayo kining general peaceful gid siya og believe pug ko sa atong kasamtangan nga nagdumala ni mga syudad. Labi na ni Mayor Lemuel Acosta, sir. Unsa may mga challenges sir sa dakbayan nga dunay kalabutan sa operasyon sa atong mga kapulisan sa Oroquita? Daghan kay tag mga kuan sir no, mga challenges. Unang-una sa atong mobility ug sa atong personnel gumikan nga sa kadaghan sa tawo sir ang atong population kontra sa pulis dili gid nato ma-cope up gid no accurately sir ang ato ang pag impursa sa kahusay kalinaw, but it does not mean nga complacent lang nata ani mo na mo limit ta aning kuana ato gyung gibuhat sir pinaagi sa pagtabang kining number one challenge sir kining support sa community. Sa pagkakaroon sir
ako man pong napil nga dunay mga suporta sa gigitang mga lain nga mga sektor og wa pa gid nako nakita fully nga ang mismo mga katawhan nga tudo suporta gyud no. Giawhag na tong uban nga mosuporta gid ta nga unsa may mga angay natong buhaton nga mosuporta gid ta. So kita mismo maglikay ta nga makasupak ta sa mga balaod ug palisiya sa atong syudad. Mao ginay sa mga challenges sir og sa ato ang nakita diin hopefully makabot ra gid gihapon nato ni no. Kay dili man gud pwede sir nga abi kay nay pulis bahala na nang akong bag diha nga nay kwarta dili lagi na mawala kay nay pulis. So dili pwede. So crime prevention sir mag-starts gyud sa atong tagsa-tagsa ka mga katawhan. So naagi mga panahon nga ga-prevent gyud ta nangita tagpaagi pero di gina gyapon nato malikayan. Mao nang gitawag nato nga naatay crime suppression sir. So duha nga atong programa mao nang prevention, mao ang pag-disseminate ngadto sa ilang mga nga mao ni ang gibuhat sa atong kapulisan o bisan pa sa gibuhat nga prevention naagi makalusot sir. So mo na nga atong gitagaag aksyon kutob sa atong pagpaningkamot nga mahatagan gyud ug pagtagad ang mga problema hilabi na naay kambitan sa kahusay ug kalinaw. Okay sir, salamat kayo. Anita sa imuang personal sir na sayran og nailhan jud ka sa mga tao as the singing policeman. Muna nga proud kay atong mga ka-people sir kay imuang talent, imuang gi-share to the social media. Og sa among naibaw-an sir, usa ka singer. Tinuod sir, tinuod jud kay kita naman gid no. Dili po kumiyog singer no pero akong balikan tong sa Manila sa una through the effort sa katong si Kuya Solito Galindo ni Ma'am Jo kanang manager sa Aegis Band. Adto nga time nga didto ko sa ila sir. Makaingon yung ko na nasingir ko gahat kay nag-sideline po ko nga gipa-extra po ko nila ba ni Kuya nga magpuksingir aning sa Visayas Avenue sir. Ambot og napo ba karon nga mga imnanan ang Ilocanja o katong Kambingan o muna ko madumduman muna kaingon ko nga diha ra taman sir extra ra gud sir pero actually murag maulaw patag inong gitag singer medyo kuan lang ta hilig lang kita mo kanta pod noon. Kano saan mo na discover na imong talent sir sa pagkanta sir? Ay since sa high school pa ko sir hilig na gyud ko magkanta-kanta. Hilig na ko maggitara. Then ato nga time wala lang ko nagkuan ng bahin ng pagkuan sa mga lyrics, compose. So dirhin na panahon nga na pulis ko kay kana bitaw makuan ako sir, makonfront nako ang reality ba munang maka-idea ko sa akong mga lyrics sir. Diha ko nagkuha og inspiration sa akong mga lyrics kay daghan na kay kog nabuhat sir no about sa COVID na ko dungog po ko sir kay isa ko sa mga nagsunod niyo kay idol jud kana about sa COVID about sa Facebook sir napukoy lyrics pero wala pa nako na-upload no re-upload mo dugay na to na nako na kuan nga ako nabantayan katong ngay katong akong katawanan kay nga kanta nga Beer Bugnaw Brief Lawlaw kato sir inspiration gyapon nako ang trabaho na sir kay sige kung responde mo kung ingana nga tao nga manahubog diyon nagkahubo-hubo na sir sa kahubog dayon perting hubuga niya maulaw ta kay bitad giapa sa asawa ana sir na nakon gud nako na sir sa reality nako ba realidad nga pagpanarbaho nako ako nang sing encounter mo nang so magiaway sir gumikan mag-report kay gumikan nga hubog ana ba yun ay nagbulag sir kay gumikan sa pagkapalahubog mo na nga maka-idea ko sir ba o kanta. So aside nga singer ka sir, composer pud ka sir kay ikaw may mag-compose og kaugalingon nimo nga mga kanta. Dili ko to be exact ang kwan mura lang yun ang ako adaptation ra gid ang tawagan na sir. Naanay tunada daan ako lang butang aglaing nga lyrics. So ako lang gyud siyang butangan. So ang composition man gud sir as a whole murag ikaw gagabuhat tanan. Gikan sa music, sa duyog, sa himig, ana mo gid siya. So kanang ako sir mo nang
ako na lang gihimong inspirasyon kay maugin ni nga hitabo kasagaran sa akong mga kanta nga akong gipangbuhat sir. Oh, sa Orkita sir nganong nakasultip ko na akong natan-aw kas mga lines sa ako nga song sa Orkita. Kay 1999 sir, nag-duty na ko diri sa provincial office sa Orkita. Oh, nag-duty na ko diri. So kabalo na ko unsay Orkita. Ngadtong higayuna sir, pwede kamingaw yun ang Orkita. Oh, dili may ganahan magsuroy-suroy kay unsa may suroyon, mingaw man kayo. So mo na nga mabasa diya sir nga ako nagtuo ko sir sa ako lang po ng opinion ha basig na mingon nga di man na tinuod unsay asinso god ana na, di ba? So based on the previous years nga ako nga experience diri sa Orkita from year 1999 sir. Dako gid kaayo ang kausaban gid. Progresibo na gid ang atong syudad karon sir. Nindot na gid siya. Tourist attraction na gid siya sir. So far as peace and order is concerned, nga ang mga tao dili mahadlok nga moanhi, dili mosulod, di mahadlok nga mosulod, dili mahadlok nga magnegosyo o manginabuhi. So generally nindot gid kay siya og ato man ginakita no. Kita gid nato dis palibot gid sir nga medyo busy na gid ang Orkita. Ug nakita na gid nako ang kalambuan mo nang ako nakita gid diha no sa akong kanta nga mo nang akong kuan ang message ako ba siyang gi-convey nako ba through pag pinaagis pagkanta nga mauna na ang Orkita sa pagkakaron. Kinsa po imo ang inspirasyon sir sa imong pagkatalento? Talentado sa imong mga talento ana. Actually sir, ang akong mama gyud. Mama gid nako. Akong mama sir kabalo mo gitar to. Bag-o lang namatay akong mama sir last August 19. Ani lang nga Oh yes sir. Gani napukoy mga post, mga video posting ato sir about sa kong mama nga mangantami. Oh, actually sir pagmata nako sir sa akong pagkabatanon, akong namatan nga akong mama mo play gid og gitar. So naami gitar sa balay kay iyaha to nga gitar. So murag mo practice lang pud ko sir apel kay naman siya gitar akong mama. So niya hilig pud akong mama og kanta. So mo nang siya akong nahimong inspiration sa akong pagganta-kanta. Mo na nga hantod nga nawala siya sir at the until the last breath sir. Kuan gid mi kinang vibes kami duha sa kinantahay. Magkasinabot gid mi sir. So katong akong mama gid ang nagkuan ko bahin aning kanta-kanta. Imong mama day sir. Yes sir. Before ta mag-end sa ato ang live sir, okay ra ba nimo sir og mo-sample ka og kanta para sa ato ang mga viewers? Ay, sample ko lang sir kanang katulang siguro sa Orkita siguro. Sa katong nay linya siguro nga kuan sir nga katong kuan sa chorus lang siguro. Sige sir, wala ra ba tayo music anino o kapila? Okay ra ang atuan ni nga kuan. Sige sir, go ahead. Nya basig kalimot ko sir no. Orkita pagkamatahon, gikaibgan ka sa kanunay among gihandong. Katawhang makugihon, mahigog maun, kalampusan mo na angkon. Orkita pagkabililon, maong bahandi ka kanamong mga misamis nun. Magpuyong malinawon, magmalambun, malipayong Orkita. Wow, thank you sir, so much. narabagi mo sakitan anang mga aims nga liter sir. Actually na ko yung mga bus no, mabasa. Dili ni sa ingon nga personal. This is the vision of our provincial government. So being a part of this duly constituted government, we are bound to support what is good and what is unsay plano sir nga makaayo sa kinatibuk-an dili lang sa Orkita. Mo na nga nag-adapt ta na kay atong nakita nga maayo ang bisyon. Kinsa may mutaas og kamot diha mingon nga dili gustong malipayon. Kinsa diha mutaas og kamot nga mingon dili gustong
magmalambuon. Oh. Kinsa may mutaas og kamot nga diha nga dili sila gusto nga malinawon ilang kinabuhi. So mo na nga actually the vision is good nga nganong di man nato suportahan nga ako mismo gusto kog magmalambuon, gusto po ko magmalinawon, gusto po ko magmalipayon. So that's why ako nang gisuportahan kani nga vision because I believe nga walay tawo nga dili gusto ani. So nga na lang sir, nga na lang kasimple ang akong explanation. No? Og dili lang ako. Magampo pa ko nga kitang tanan. Oh, kitang tanan. Malinawon, malambuon, malipayon. Wow. Oh. Thank you, Lord. Oh, kitang tanan dili ingon nga ako ra. Mismo pa gani egsikin sa katong wala na nakauyon ana. Ay pray magid nako nga magmalambuon unta sila, malipayon o malinawon ang kinabuhi. By the way, speaking of religion, sir, nakita na ko imong mga post pud nung pangginoo ana. Unsa religion niyo, sir? Ako sir, Catholic mo Catholic. sir. Catholic mo sir. Actually, di ko kuan kayo sa kuan sir. Dili kay ko yung parihagin ng uban nga verse about sa mga religion. Pero For the values na ang mga values. Ako lang gid sir, ako lang gid gi-impart kanunay sa akong mga posting is values sa kanang humility. Humility lang gid sir. Mao lang gid na ako. Wala kay ko nagtasuguan kay di kay ko kabaluan ng madapita sir. So ako gi-impart lang ginako kanunay nga kay kung naam gud nat sa tuang humility sir. Kabaluta mo dawat, no? Kabaluta mo dawat, ug kabalo pud ta maminaw ug kabalo pud ta mo adjust kung unsay naara nato. So muna nga bisan pagpobre ra ka o kung happy ka sa imong magmalipayon ka, di na dakong chance nga magmalampuson ug moasinso ka. So di ba? So just be humble, ayaw paghunahunaa nga mas maayong laki pa ka sa uban. Kita tinuod jud ilang gingon nga si Hippie, grabe ra ba kabuutan diyan, grabe kinaka-humble. Salamat sir kung kay dagan pong mingon salamat sir nga mao na imong istorya sir. Basta mao lang ginakuan sir nga I will treat everybody as fair, as one fair and without any kuan nga mas nindot re kay mao ni siya. Ako lang sir is kanang kontra nako sir ang criminal offender gyud kay ato ang gud mao man ni atong kuan ato ang purpose nga kuan ato ang hatagan og pagtagad ang kinatibuk-an nga mga katawhan nga maprotektahan nato ilabi na ang mga inosente. So mao man gini atong pinaka main purpose na ata diri nga position sir. Og pinaagi man gud sa humility sir. Ato pong makuha ang respeto sa atong mga katawhan kay ang respeto sa akong gikaingon sir dili ginaangay pangayoon. Kusa ra gid ang gihatag nimo sir. So mo na nga agi og pag sanong anang akong mga gipangtuhuan mo na nga ako naghatag pug respeto nila sa uban. Ana lang sir, with hope and pray, praying that nga mobalik pud sa ako mas maayo nang di ko mag-expect kay kana ra ba ko mag-expect kag return sir, wala ra ba ko nimo balik. So basta kay ako nagrespeto ko sa tao nga dapat respetuhon og without expecting return. Mubalik ra man kuno gihapon na kung unsay imong among gihatag kay di man siya angay pangayoon og kusa ra gid nang ihatag diha sa imo. Salamat kay sir. Kami sir as a content creator, mga vloggers, unsay among matabang sir sa imuang opisina sa Oroqueta City Police Station? Dako kay katabang sir. Sama ninyo sir, nagpasalamat gani ko nga anhi ka sir. It is my pleasure and it is my pride nga gibisita ko nimo sir. Ako aning garbo nga mianhi ka sa mong opisina. Kay sa tinuod lang sir, karong panahon na sir, grabe na gid ka-influence ang social media. Gani, one time, medyo frustrating ko sa usa ka post sa social media. Tungod kay internationally, sir,
mo influence ang social media. Dili lang sa usa ka lugar. O katong bitaw ni post nga murag something nga murag makadaot sa Oroquita. So nag-react gyud ko adto. No kay ingana mo kagamit sir. Muna nga nagpasalamat ko ang inyong ikatabang sir, maulang gyud ang pagpagawas sa mga informasyon nga adunay kalambigitan sa pagpatuman sa atong peace and order, paraan ng gibawal na to sa mga ordinances, unsay gipangbawal diha. So far wala ba bag-o nga ordinance nga sa imo lang time sir? So far wala pa, pero gaplan mas maayo gud ta sir, mo recommend ko nga mabuhatan og ordinance ug maimplementar ang no helmet no travel policy dire. Kay abi nimo sir dako gyud kay nagkatabang sir. Kay sa atong statistics karon dire sa Misok sir, grabe ang pagtaas sa mga fatalities sa vehicular accidents. So primero ra man koy lisod ana sir. Ug maanad na kag sige helmet sir, sama ra na sa nawala imong cellphone nga makurat kag asa ra imong cellphone kay naanad na magkagdalag cellphone. So sa anad ra gina sir og hinaot nga ang atong mga katawhan sir, musabot lang gyud, muduyog lang gyud kanunay atong i-grab ang opportunity sa mga kaayuhan o sa mga giplano sa atong city government sir. Kay nindot gyud sama sa ako ang madunggan sa mga programa ni Mayor Limwe Acosta sir. Ako yung makita na doon na gisid dako nga damgo nga moasinso ang atong siyudad sa Oroquita. Muna nga kita mismo sir, ikaw usap kas na imong instrumento ana sa panahon nga imong ma-post sa social media ang among mga programa sa syudad, dako na kay nagkatabang sir kay maka-impluwensya na sir. So it will attract more tourists to come in, it will attract more investors to come in, and eventually it will generate jobs. Daghan ang mga mahimong kuan sir, trabaho, ug ang atong mga kaisuunan nga medyo unemployed sir, makakita sa mga trabaho, din mahimong malambuon, di ba? So tanan na naitrabaho sir, imagine, so daghan ang mag-income, mupaspas ang circulation sa piso within the city. So eventually mutaas na ato ang ekonomiya ug mulambo ang atong syudad. So ingana ra ang mahitabo sir, chin effect ra muna siya sir. Sumpay-sumpay na lang dayon ba. So pinaagi sa inyong pagka content creator sir, mag-post mo og mga maayong butang para sa kalambuan sa Oroquita. Dili sama adtong giingon nga naay patay nga wala diri nahitabo, nya gibutang sa caption nga diri nahitabo. That is very frustrating, and for me that is fatal. Tungod kay nagdiin ka dili sa usa ka individual sir. You are targeting a juridical person, which is the city of Oroquita. Mga katawhan sa Oroquita. So it will eventually, kung mag-post ka og mga dili maayo sir, maka-discourage na. It will discourage tourists to come in. It will discourage would-be investors to come in. Kay bati man, gubot. O, di ba? So ikaw, bisog ikaw, negosyante, di ka mosulod sa kalugar nga gubot. Then ang katupong mga non-residents, it will influence non-residents sa ilang negative perception to the city of Oroquita. Kay minsan, bati ra ba diha? Madto mo diha? Bati ra ba diha? Kakita og post nga, kuya diha, gubot kayo. So, ikaw sir, naagit si effect. So, for me sir, that post is fatal. Kay makakuha na gina siya. Daot siya sa syudad. Dili lang usa ka tawo sir. Syudad sir. Syudad. Syudad means mga katawhan sa Oroquita. So thank you so much sir. Sir Donor, thank you so much for having your time sa ato ang live interview sa people of Oroquita. Si Sir Donor, mga ka-people, ang mga nag-comment diyan ng utana, no? Dili na nako tanan ma-cater of
answer inyong tanang mga pangutana. Ato alang ani atong gi-feature ang live sa atong hepe sa Oroqueta City Police Station. Sir, salamat kaayo. Saludo mi sa imong pagka-humble jud kaayo. Salamat. Grabe ka Salamat, good sir. na person si Sir Donor. Salamat, sir. Makita na to siyang personality o bisan pa kung mga friends nga police pasultiyon about niya, ingon gud sila nga si Hepe grabe jud kay naka buutan and down to earth. Sir, salamat kay sa time pod. Salamat, sir. Salamat sa mga viewers sa People of Oroqueta. I hope nga na-inspire mo kay padayon pa mi nga mangita og mga inspirational stories para kanatong tanan mga ka-people. Once again, this is John Lim from People of Oroqueta together with our Chief sa Oroqueta City Police Station, Sir Donor. Salamat kaayo sa time. God bless and mabuhay ang tanang kapulisan sa Salamat, tibuok Oroqueta City. Good afternoon sa Salamat. Thank you.